ari sa atong nasod, kanang mga politicians nga murag sila'y magbuot kinsay hatagan, kinsay dili hatagan, sila'y nagbuot unsaon paggamit ang atong kwarta gikan sa atong buhis, tagpila ka milyon, tagpila ka bilyon. Nya moingon dayon hala diri linya mo kay di ay ipanghatag nako. Murag gitag mga manok nga gilawgan, murag mga iro nga gilawgan, murag mga baboy nga gilawgan, managlinya in town kay tagaan kunuhay anang in quotation ayuda. Nga karon mura na hinuog vote buying. Kay ang nanghatag naman na sa social media, mga politicians na may nanghatag, dili naman ang ahensya sama sa DSWD. Ang nanghatag ang team na Manila sa politika. Mao na sila'y nangangkon nga ako maoy maghatag og provision sa akong nasod, sa akong distrito, sa akong lungsod, sa akong syudad, sa akong probinsya. Ako maoy maghatag og budget ninyo, dili ang Ginoo. Ako'y maghatag ninyo kalanon matag adlaw, hilas kay nastangan. Di na tubutaran ang mga klasihas, mga politicians. Ani pirmar man anak mo yung hatag og ayuda. Dawatang ayuda pero ayaw butare. Rong di malugmok atong nasod.